Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suping tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Maris. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Bulong ng Palad. Recorded by X Thunder Gaming. O Cebu, Mag-unsa man kag Cebu, Maris? manabaho ko dito ma. Nga naman, may kailan ka dito. Naamang ko'y amika nga mubalik og Cebu pa, iya kong ikuyog, kay iya kong ipasod sa iyang kitrabahoan. Muadto ko maha, pa. Ay, ambot lang ni Papa ni mo ay. Muadto ko og Cebu pa ha. Sige na pa, sugot na ba? Nah, nakaw. Camping ba dito ha? Oo, pa. Salamat in taon ka nakasuday kong trabaho din sa Cebu. Hi, Day Maris! Uy, Daisy Pin! Kumusta man ka din eh? Okay, kita ayo, Day. O salamat din sa mong pagtabang na ako, Day, ha, nga makasud ko og trabaho. Pag binuotan lang yun ha, aron magdugay ka. O, Day, uy, magbinuutan yun in taon ko din kay isud kay mangitag trabaho ron, uy. Ben, diyam na kita bagong kaupan lagi din eh. Ila-ila sa tana, uy. Sure. Day, si Jerry. Jer, si Maris. Hi, Maris. Hello. May gani ka nisugot ang imong uyab nga muari ka Cebu, Maris. Wa mangukoy uyab. Oh? Uy, muari kay uyab day. Nasato pa day. May chance day ko nimo. Ha? Bitaw Maris, bahala nagmuingon ka na ako nga preskor kay ko. Gusto lang kong maibaw ka nga ganahan kay ko nimo. I love you, Maris. Jerry. Ay, kabala ka. Huwag ako magdali. Makapaabot ko kung kanus aka maluin ako. Bantog ra nga nagsigig pangita ni mo. Kunain ko no ka. Nangita ditong timing nga makapagawa sa iyang gibati. Lagi, Day, uy, nagkapanguyab, gyud. Unyan sa man. Imong gisugot? Wa, Day, uy. Ano man? Di ka ganahan niya? Okay naman gud siya. Buutan man si Jerry sa kung tanaw. Ako kung nakakay feeling sa niya. Ang sukta ko eh. Tinood, Maris. Imo na kong gisugot. O, Jer, uyab na ta. Salamat kayo, Maris. Pris, ugma ba? Huwag mo tayo trabaho. Manuroy ta? Asa man ta manuroy? Bisag asa lang, God. Na may nindot ng suruyan din sa Cebu. Oh, sige, sige. Aron, makita na ko ang view din sa Cebu. Ano man, nalingaw ka sa itong pagpanglaag? Lingaw ka ayo, uy. Daghan kay nindot din sa Cebu, sa. May noon kay nalingaw ka. Unya, asam tayo ni ron? Ihatod na lang ko sa among gipuy-an aron makapahuway na sad ko. Okay, sige. Jer, abi ba na kong imo kong ihatod sa akong gipuy-an? Anong gidamang ko nimo ining kamay kwarto? Unya lang ka na ko yatod kay sayo pa man sad. O gikapoy sa koy. Dali. Mamahuway pa, pre. Jer, kung sa mga inaasi mo na huna. Nyaw na kay gusto buhaton ako. Maluoy ka ayo nagipadayon. Naunsan koy? Nagkurog mong buka. Jer, sige na manggawas sa natin hipa. Naunsan ka, Riz. Ha? Nga mga hadlok man ka na ako. Uyab man ta, ha? Jer, manghaw pa ka, uy. Mo magdili uyab, eh. Pagkaksa ko, be. Jer, Okay na kayo kung nangandoy nga makakus ka. Maris. Jerry, ayaw. Maris. Uyab yata, ha? Pasagdik ko sa kumpuhaton kay. Ha? Pasagdik. Maris. Maris. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? May nahitabo ninyo ni Jerry? Uday. Wa ko makabalipat sa iyang gibuhat ako. Ay, ginuo ko in taon ni mo, day. Uy, kumpiyansa man kaayo ka, uy. Unsa naman ako mamabdos ka? Di sa tingali may tabo nga akong pasagdan, uy, kung pananglit, mamabdos ko, day. Maayo unta, day. Uy, wala namang kudog.
Kuyawan kay ko ini na. Di ra ba ko ingon ini? Ay, magpalit ko pregnancy test aron maklaro niya. Ginoo ko. Positive. Diyos ko. Mga Diyos ko. Kinalang mahibaw ini si Jerry. Unya, unsaon ta man na? Sure. Gusto mo naging panulti ni mo. Ang buti mo ipasabot na imo kong pasagan ini akong kahintang karon. Klarohan lang tika ha, Riz. Di pa ko gusto nga musod og responsibilidad. Ganahan pa ko maglingaw-lingaw, kay wa pa ko matagbaw sa akong pagkaulitaw. Kung saan man ini ron, mabdos naman ko. Oh, aron di ka mo problema, ana. Ato na ipakuha ng imong gimabdos. Sa pahis ka! Sa pahis ka! Sakit ha! Hayop ka! Umasa mo gibuhat ako, moingon ka ga ipakuha ni mo akong gimabdos. Di na ako ni ipakuha. Mupauli ko sa amo ug ako ni pakatawhon bahalag way imong amahan. Kinuo ko. Mao din na nahitabo nimo dito sa Cebu, nak. Pasayo ako ninyo, Papa. Gadanghan ka ba lang? Patato ka na ang lugar. Yang muli ka na yung bidhan ka. Pasayo alang ko ninyo, Papa. Wa na tayo mahimo ini dong. Naa naman na. Ato na lang daw ato nang umaabot na itong ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Ma. Anya ka mga bahala ni Inday, kay dako-dako naman. Kinahanglan ko man trabaho, Ma, para sa akong anak. Manarbaho ka. Ya, muli ka din ka mapusap. Pa, di na gina mahitabo pa. Kaya nakatilaw na kong tagam. Mayuta. Ayaw babala ka pa. Manrabaho ra ko para sa kaugmaon sa akong anak. Di na mahitabo ang mapadapa ko sa mga lalaki. Hi. Ikaw na yung bago namang kauban din eh? Oo, Ako na si Dante. Ikaw? Maris. I love you, Maris. Sorry kayo din, ha. Di na ko mapada sa diskarte sa mga lalaki. Human ako mailad, ana. Tinuod na yung ako nadunggan nga single mom ka? Oo, tinuod na. Unsaoy, nagpadaman sa bulatik sa mga lalaki. Moto na mapdos, nya, wa pangasawa. Ay, naging mga lalaki nga ingon ana. Ang kaputli ra sa babae ang ilang giapas. Hibaw ko, uy. Parihas mo tanang mga lalaki. Uh-huh. Ang amo ang pagkababay ang inyong giapas. Nasayo pa, Maris. Lahi ko sa ubang mga lalaki. Kung hatagal lang ko nimo, higayon. Mga asawa ko nimo. Ug andam kong mga mahan sa imong anak. Sorry gid kaayo dan. Bisag unsa pa imong buhaton di na ko madaan na. Naningkamot na gid ko nga makatrabaho aron mahatagan ako og maayong kaugmaon ang akong anak. Ug di na ko anang gugma-gugma kay igor akong ilaron o pasakitan. Dili gid malikayan nga naay manguyab na ako. Ang uban gustong mga sawa o mga mahan sa akong anak. Pero wala ko mapada. Ni-focus na ko sa akong pagpandrabaho aron makapalit ko sa panginahanglan sa akong anak. Dini na lang ko ito, daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ang kaagi ni Maris nga taga Davao City. Uban sa awit ngayon ni Pangayo, awit nga nagalahan, gulong ng palad.